Sample, sample na ni. Kung musudan ni, musudan ni, kagang musudan ni. Masabot na ni, tukod sila. Kasabot na na. Pitik na yun na, di na kabuhing kagang. Dili na. Kana. Kana na po na. Ah, naagapon. Ano? Naagap. Oh, ano, may pagkamay, dakong sud. Bitaw, may pagisuod na lang ka. Kinahong kay kamay. Managam, daratong guwas patong. Oh! Sugod ako ka mangagam. O sa nga na ning puti ah. Luto ni Chang Arlene. Mangagam, daratong vitamins. Naubay-ubay yun. Mangagam, okay na na yung mga agaw. Ato na ni sudlan. Kaman mga agaw, imo na siyang ako mga agaw. Sunod mga agaw, buko si Coco Martin. Radikab, alibwas ang sustansya. Mga agaw, bubod na. Mga agaw, eating na. Kainit. Ah. Ya. Lagi lang naman kaya. Ah, nga. Ila mo ko ani. Oy, Oscar. Patihag na ang ni Oscar, oy. Kasala na magnaong ni Oscar matay, no? Oy, Wiki! Uy, Oscar! Napula na po kag padagat og pa bukid. Magpakatungga na po ka. Woohoo! Mga tagkagang Wiki! Lain na din naong ni mo, Wiki! Bukag idiot! Matay nang naong nga. Makakuha ka ta na mo raw nagtagya sila na. Ada katawa to. Managit sa mawa ni. Usa man na, Oscar? Buhat ang pasok, idiot! Grabe buhat kasi pasok mo magkamadimao kadaga. Si Oscar oh, may maninimog ka ba si Oscar? Oh. Good lagi pili na ba ang Oscar? Basta ay, naong buang ay. Murag tagya sila nat. Humana na mo mga pasong mga gaon. Naniaw na nyo para kabaho mo mga gaon kung saan na siya pag pag-technique mga gaon no. Kung naa ni siya kag, kung masudlan ni siya kagang agaon, awa, sample, sample na ni. Kung masudlan ni, musudan ni, kagang musudan ni. Masabot na ni tukod sila. Kasabot na na. Pitik na yun na, di na kabuhing kagang. Dili na. Di ka kulisotis, di ka kumagsudan ni, murag kang kagang. Dili na, di ba na? Oh. Kita ka ka. Basin. Oh mga gaon, diya sa mo kay magtaktak sa mi ha. Goodbye. Tomorrow morning. Mga gaon, nanada taro sa to spot eh. Ato ni sugdan og taon. Bangag mga gaon na. Muni bangag. Kan mo na paslat duso. Mga alihang kilid, para di sila kita. Dahos ang sila tan-aw dire. Oh. Nana ka danghag ang kagang. Mga gaon, nanapoy pa nga kagang. Tara, pagkasan ang butangan. Kani kidako-dako gining kaganga. Na kani sudi. Basin, ambot ka kay wa ko ni sudi to. Ah, ayaw gilasog. Di isaan-saan man agad para. Sige. Gana na bagtabi nimo eh. Wa ka na duol dire, di ka ma problema. Dako na ko problema ni surok na kong dugo. Surok na. Oh, surok ko. Atake mo eh. Bangag ang imong giingon ay. Pangitag bangag dako. La. Baga, nasa ko na tong migo. Suko na kay ang kawayang ko dako kayo yang baga perting ka matuya. Mga gaon, ina na sa kasimpol. Tasayo na kayo nang magbuhat ang kuwan kag kakang oy. Dali ra kayo. Ina ni ona nimo kalit-kaliton. Human imong butangan og yot ha. Human, humana. Human na gyud. Ha? Dali ra kayo oy. Mga gaon. Human na naman namo kaot. Balik ko na namo sa 50 ka tuig mga gaon ha. Okay kayo kaman good news. Ha? O di asama. Goodbye tomorrow morning. That's it. Fine, thank you. I feel so good. Mga gaon, labay na 50 ka tuig ato na tong duawon. Oh, Basin. pitik toy. Pitik. Oh, di ba? Kakang. Ay man. Tarawas kawayan alim ka tanos kuwayon. Mura mo kag kagang. Ah, grabe kwarto. Ala, Ala, kadako sa. kadako pasong ang sud. Mura mag nagtutoy pag supon. Grabe na kagang. Grabe. May pagka na mo nasud eh. Dako kay pasong mga gaon, awan sa gaon. Sus. Sus, Ginoo. Nagtinto. Lapos ka na sa banga, Ginoo. Pitik bay. Di pitik ro. Ay pitik gid ay. Oh, pitik. Bisag nice na. Lagi kamay po kayo. Nausa naman tao ni sud ni. Pa, ewan mo ito di maron season mga dagko ka kagang. Wa pa magka nang yag-yag. Ah, buto karon. Kana. Nakaron, apo na. Ah, na, gyapon. Hello. Naga. Oh, ano, may panggamay, dakong sud. Bito, may pagsuod na lang ka. Kinaon kay gamay. Naong siya inata yun. Ay, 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 nalang na pagkausa. Nadako ko ro ka. Kamay mo lagi na. Ikaw pa ka. Dako kay suod. Datay maka paak na si Musimod. Ayam. Kukog ko ng ono mo. Ayam. Kada di. Nya bapilpilan karon, bahalag babane. Naghapon, ala, daghan agaw. Sige, lipitik ya. Oh, dako kayo. Grabe to. May paninggag mo. Kato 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 kato. Kata bay sa lipitik agad. Naman. Ay, lawa sila. Kaka naun kaka naun sa taon nagkuha at taong gawin ako gipasong niya. Na na gani, na barago na na to kawan no, kadako gotak. Oh, ana ya gamay tay gotak. Na na ron yung pasong pod. Dako ang pasong gamay sud. Ah, Di pares mo. Gamay kay ko, dako kag Ah. Oy mga agaw, di asa mo kay adto sa mi ha. Goodbye tomorrow morning. Morning. Okay. Oh mga agaw, nanan ako amigo nakuot na kagang. Sige, pastor. Hinay, yano lang sa buang oy. Grabe buskinsin oy. Dala. Pup. Nawa mga agaw, ikaduha na tan-awa. Watch and learn. Ah! Gamay day. Nakita na yung kamotoran. Kita na. Kita na kamotoran. Ala. Kinakane mo kamas diya dakop ka agang oh. Mga agaw, dara nga mong kinautan. Oh, magawn. Kumbate na ni. Kumbate. Kay gusla na sad. Napunaan kita na nga mga pinasunga na gawn. Katong na dito, ay puno lang po to dire. Basin, no? Kanin nandiyan ato ipuno dito. Okay ni dai ipuno dito. Basin, og ipuno dito sa mga utok, ipuno dako. Agay, pareha ang tanaw. Oh mga agaw, diya sa mo kay adto sa ami, ha? Goodbye tomorrow. Morning. Mga agaw, dara atong guwas patong. Oh. Mga agaw, madani kagang. Mani kagang mga agaw. Sugod ako ka mga agaw. O sa nga na ning puti ha. Luto ni Chang Arlene. O kabon na siya magaon, o kabon. Ikaw man lakan og Ungol. ungol. Okbo ni Ron, ungola. Grabe libog ka sa kagang oy. Basic ra langkat-langkat na yung kagang gawn. Oh, na nangangam ka na. Oh, nakatambok. Pambuko. Mga agaw, dara atong vitamins. Naubay-ubay yun! Mga agaw, nato na ni sugdag duso-duso! Ikay duso ko kumartin. Para mura kag nagduso si mong naong. Grabe, ginagakop ng, ng ana lang uban. Sa daw tatay. Ato na muna. Maubay. Ato na duyugan ng mong naong nga murag, murag ayaay. Bopel, ikaw nagstorya na. Mga agaw, ato ni sugdag galing. Tabunan. Atas ka nice. Mga agaw, okay na ni. Mga agaw, ready na ang tanan! Muna sa gol ato ron, mga agaw. Kaga nga inungulan. Ah, ungol. Lahing. Di na na sa gol. Ito yung buang. Kaloy. Nalahing, nalahing ba? Nabuang ba? Ikaw nabuang. Oh, agaw. O mga agaw, magbikos-bikos na ta. Kumatin, ang tambok, ilunod. Ang tambok diara. Sunod ko kumatin ang lamas. Ang lamas diara. Basin. Ang sunod ko kumatin ang vitamins. Ang vitamins sa mga gwapo. Sunod ko kumatin ang para timpla ilunod. Kompleto Ricardo. Sunod mga agaw na atong imikos may ay tornado. Mga agaw, okay na na yung mga agaw, ato na nisudlan. Kaman mga agaw, imo na siya ni ako mga agaw. Sunod mga agaw, buko si Coco Martin. Radikal, alibuat ang sustansya. Sa man di man kibaw sa bibi ng bugkos. Para di pagbugkos mga agaw no. Di man kibaw si Martin ng bugkos eh. Mga agaw, manaang ato, kagang, ngawi, ungol. Karon pa mo kita ani no. No, eh karon pa mo sabi nagbuhat. Mga agaw, plaster na. Anaon na nimo sa pabutang mga agaw. Di ginani mo haingon kay mabati ang iyang sustansya. Punan og tangad mga agaw. Ang sobra sa atong giunod-unod dara. Imo ra siya din. Yan na dayon. Wa pa gay maluto mga agaw, lami na kay kanon. Kini mo sa lami kay patyon. Patlungon kayo. Ate ka na dito. Matik ni, matik. Ano? Kamay saan na bitaw? Eh, nagkalagtuno. O mga gaon, okay naman itakang na. O mga gaon, ato na ning itakang. So sa 24 ka oras, ang 50 ka oras ato ni siyang tanawon. O okay na. Wala ni mekos-mekos. Mga gaon, okay na ni ato na ni patiliwan kag kumatin. Labay na 50 ka tuig o. Ilawi. Tamis ang sabaw agaon, lamia. Mga agaon, okay na, sampi na, wow! Mga agaon, bubod na! Mga agaon, eating na! Sabi mga agaon, Ito kainit. Sabaw, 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 sabaw. Buwan na ni mo mga agaon. Sabaw, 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 sabaw. Ah, sabi ng ngingin sili, oy. Niyan ikaw na mga agaon. Ah! Sama sa ilamia, oy. Ay. Kada pa? Bibi, oh. Tanta ka. Hinay ra. Hinay sili ang mga agad. Hina. Uy, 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 uy. Ah, goblok mo. Kamu ba? Ha? Man. Kapag iubo na. Sa mga gano, nangingiyo. Nangingi sili. Bibi, bibi. Bibi ka daw ng ukabo. Oga. Hakin, hakop, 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 may kakin. Ah, ba't yan na itong kilid? Yan. Ulo. Yabo. Hey, gupan. Kuhaan. Dawal. Mia. Punit kayo no. Kasi kusilyo eh. Sini lami. Ano lami? Ya. Ano lagi lang ka na? Ah, nga. Grabe. Soro na rin, soro. Gusto niyo? Lah, gusto niyo. Hakop gusto niyo eh. Oh. Bawa. Ya, ang bibi oh. Bisa naghilak na ba? Wala kong ganahan, bisa naghilak na kaon gyapon. Mia sa loto ni Chang Arlen. Drop. Wala ding animal ah. Dunlok kita. Yung tag-asa ng paak sa kuwag. Ito kayo? Waingan. Atong i-recruit. Mga kaon! Linig na! Wow! Shout out! Og shout out ko ni Din si Palay og sa iya diyang misis. Shout out. Og shout out ko sa mga bata sa atang si Marcos Badix Brixley. Og sa uban pa. Shout out. Shout out, shout out ko ni Dogs TV, Kokins Kokong, Maymar Simpao, Lawrence Mateo, Raymond J. Ropinta, og ni Dodo LG Saladaga. Shout out. Shout out ko John Rick Alaba from Bukidnon o Ronel Kipan. Shout out. Shout out kang Mark Jude Harumay, kang Zeb RJ Laurel, Nosi Coquilia Galeros from Gusa CDO, o kang Mark Jose Valencia. Shout out from Trento, Agusan del Sur. Shout out ni Alcano Manigno Martinez family from South Korea. Og shout out ni Tom Lewis og ni Robin Dexter Arabis from Alango Lapu-Lapu. Og ni Ercel Pasito og sa Pasito family og shout out ni Gillard. Happy birthday dong. Shout out ni Noxin Anokson Noksin from Surigao City. Sa Niyong. Roque Montano Moreno, Siljan Dernam, Tunipit Alpis Arnaes, Jikada. Shout out. Og shout out ko kang Alcano Manigo Martinez, family from ara ng South Korea, og kang Idjon Ibiza, kang Andre Gonzales from Bacolod City, Ignacio Iniis. Shout out. Shout out kang Kevin Anob from Agon, Ozamiz City. Shout out kang Romel Cupao from Davao City. Gideon Kimud Luzon. Ayan Sidumar, Abu Ahmad, An Gimarangan Martinez o kang Janbert Flores. Shout out ko dani Joaquin nga anak ni Kiloy og Stephen nga Kiloy. Shout out. Shout out ko ni Jimel Castellano og Kayel Andog og sa Bokom family day. Shout out from Butuan City. Shout out kang Raymond J. Rupita o kang Nestor Sena. Shout out. Jawa pa mo shout out ya. Comment lang mo gotro. Wow.